Ka-journey, kabalo ka unsay lisod? Dili ang trabaho, kundi ang pagkontrol sa imong kaugalingon. Ka-journey, daghan ta og expectation sa uban, pero masakitan ta kung dili na nila ma-meet. Maunang first lesson, ayaw sigig expect. Focus sa imong control. Kay real talk, dili fair ang kinabuhi. Dili tanan mo love nimo, ug dili tanan mo support nimo. Pero kabalo ka unsay control nimo? Ang imong reaction, ang imong mindset ug imong disiplina. Kung emotional ka, dali ka matrigger. Kung kalma ka, ikaw ang naa sa power. Ka-journey, ang mentally strong nga tao, dili mangayo og atensyon, dili magpakabiktim, ug dili magpabilin sa toxic. Instead, mo walk away, mo focus sa solusyon, ug mo salig sa Ginoo. Kay bisan gubot ang kalibutan, kung lig-on imong sulod, dili ka dali matumba. Forgive people, pero ayaw kalimti ang lesson. Ug kung mag-inusara ka, dili na punishment, training na sa imong growth. Ka-journey, dili nimo kaya tanan ikaw ra. Pero kung naa kay Ginoo, naa kay strength ka dili makita. Pero mabati nimo kada adlaw. Kung gusto ka mahimong mentally strong, sugdi sa pag-control sa imong kaugalingon. Comment strong kung ready na ka mo level up. Push, push, push yourself.